journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, negosyante sa Ozamis City, gisulod og armado sa iyang tindahan o gipusil patay. Proklamasyon sa mga midaog nga kandidato sa Zamboanga del Norte, nalangay tungod sa argumento sa mga abogado. Sa detalye sa atong mga balita, gipusil patay sa wala pa mailhing armado ang usa ka negosyante sa Ozamis City kagabi. Subay sa report, gisulod sa armado ang biktima sa iyang tindahan o gipusil gamit ang punto kalibre 45 nga pistola. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Patay ang usa ka negosyante sa Ozamis City hubad ginipusila sa wala pa ilaga suspetsado. Ang biktima gila sa kapulisan nga si Jonathan Rua Porosuelo Jr. alias Istong, 34 anyos, ang pagidaron minyo og tag-iya sa usa ka restaurant sa Ozamis City. Base sa investigasyon sa PNP Usabi, sa biktima naglingkod gini sa sulod sa iyang restaurant sa diyang kalit nga gisulod sa usa ka suspek og gipusil ang biktima sa makadaghang higayon. Nakaangkon ang biktima og duha ka igo sa walang bahin siyang dughan ug usa ka igo pinusilan sa walang bukton nini. Dali nga gidala sa Mars Medical Center ang biktima apan nakabsan kini sa kinabuhi. Nasayran nga kalibre 45 nga pusil ang gigamit sa mamumuno sa pagkutlo sa kinabuhi sa biktima, kini base sa mga basiyo sa bala nga na-recover sa dapit na hitabuan. Nahitabo ang pagpusil sa may alas 8 sa gabi, Mayo 12 sa restaurant mismo sa biktima. Padayon pang gihimo nga investigasyon sa mga sakop sa kapulisan sa baong hitabo. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nalangay ang proklamasyon sa mga midaog nga kandidato sa Zamboanga del Norte tungod sa argumentong gipadayag sa mga abogado sa duha ka partido. Hinungdan nga naabtan og alas 10 sa gabi, una nasugdan sa Provincial Board of Canvassers ang proklamasyon. Ani ang report ni Dayna Diestro. Alas 10 na sa gabi nasugdan sa Provincial Board of Canvassers ang pagproklama sa mga midaog nga kandidato sa Zamboanga del Norte. That is not already a regular procedure because as can be seen by the consolidated canvassing system, it's the position for the member of the House of Representatives, Zamboanga del Norte First Legislative District that appears first. We would like to manifest that we are objecting to the printing of the COC and proclamation for the first congressional district of Zamboanga del Norte. Sig-iya og presenta sa ilang argumento ang mga abogado sa duha ka mga kandidato. Unang nipadayag sa ilang argumento ang mga abogado sa midaog nga kandidato sa 1st Congressional District nga si Roberto Uy Jr., anak ni incumbent Governor Roberto Uy Sr., dihang nideklara ang chairman sa Provincial Board of Canvassers nga unahon pagproklama ang midaog nga gobernador. Giinsister sa mga abogado ni Uy nga dapat sundon ang insaktong order sa pagproklama sa midaog nga mga kandidato, diin sugdan kini kay Uy nga midaog nga kandidato sa unang distrito sa boto nga 69,591. So it is our prayer, Your Honor, that the proclamation be made first for the candidates for the 3 congressional districts, Your Honor, starting with the 1st district. Pero dali sab kining giharang sa mga abogado ni incumbent 1st District Congressman Romeo Halosos Jr. nga nakakuha sa boto nga 69,109 kay sumala pa aduna na sila gi-file nga motion para isuspende ang pagproklama kay Uy isip midaog nga kandidato sa 1st District. Aduna na say naka-file nga motion for reconsideration sa COMELEC and Bank. Human igawas ang desisyon niini nga nagdeklarang usa ka nuisance candidate si Frederico Kuya Jan Halosos isip kandidato sa House of Representative ni atong Abril 19 pila pa kasi mana una ang pinili ay lakip ang paghangyo nga mapunta kay Romeo Halosos Jr. ang tanang mamahimong boto ni ini. Anaa sa 5,424 ang nakuhang boto sa nuisance candidate nga si Kuya Jan Halosos.
The grounds of the motion are as follows. We filed an extremely urgent motion to resolve the motion for reconsideration filed by respondent and special proceedings SPA number 21-224 with NBank of the Comelec in Manila, Your Honor. Human sa gihimong duha ka deliberasyon sa Provincial Board of Canvassers, ni desisyon na unta ang chairman nga ipadayon ang himuong proklamasyon sa tulo ka congressional district, lakip si Roberto Uy Jr. nga unang gisuspindi. Apan una pa nasugdan ang proklamasyon, nakadawat og tawag ang chairperson sa PBOC, gikan matud pa sa chairman sa Comelec nga nagpamatuod nga ang nadawat nga standing order pagsuspindi sa proklamasyon kay Roberto Uy Jr. nga gipadala sa email, usa ka advance copy ug isunod ra unya ang pagpadala niini sa registered mail. We have spent almost an hour debating on the issues. Sa kadugay pagsugod, nireklamo na sab ang mga abogado sa ubang mga midaog nga kandidato ug sa kataas nga oras nga gigahin tungod sa di mahuman nga argumento ni desisyon ng chairman sa PBOC nga sugdan ang proklamasyon sa ubang midaog nga kandidato. Giproklama ang last term congresswoman sa 2nd district nga si Glona Labad-Labad, ayan amatong sa 3rd district. Midaog nga governor si Dapitan City Mayor Rosalina Halusos nga pinakaunang lady governor sa probinsya. Vice governor ang board member nga si Attorney Julius Napigkit, mentras kaalyado sab niini ang halos na ng mulingkod nga mga miyembro sa sangguniang panlalawigan. Human sa proklamasyon, nipadayon pa sa ilang argumento ang mga abogado ni Uy para sa pagproklama niini. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Naglaom og dako ang mga Dabawenyo sa mahatag nga kaayuhan sa mga Pilipino ni Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. Bintaha sab kini sa mga taga Davao aron mapadayon ang kalambuan sa Mindanao nga nasugdan sa iyang amahan nga si President Rodrigo Duterte. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Suportado sa mga Dabawenyo ang bagong tahas ni Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio ugaling makalingkod na kini sa ikaduhang pinakataas nga pwesto sa gobyerno sa Pilipinas. Sumala sa mga taga Davao, ang paglingkod ni Duterte Carpio isip Vice Presidente, makatabang aron mas mapaduol sa Mindanao ang kalambuan hilabi na sa Davao City. Ug sigurado sab sila nga mapadayon niini ang nasugdan nga mga programa ug proyekto sa iyang amahan nga si Pangulong Rodrigo Duterte. Portagyon mi sa kay Tatay Digong, ilabi na karon kay Ma'am Sara Duterte nga naging Vice President. Kay balo mo, dako kayo ang epekto sa mga kay kami mga negosyante man mi. Nindot kaayo ang proyekto ni Tatay Digong. Nagtuo mi nga ang iyang anak nga si Sara kay balo mi nga ipadayon niya ang proyekto o kay balo mi nga dako ang mahimo ni Ma'am Sara Duterte. Labi na diri sa Mindanao kay balo ko nga ang kasing-kasing ni Ma'am Sara nasa Mindanao, dili lang sa Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. O nagtuo mi nga dako kayo ang matabang ni Ma'am Sara, dili lang sa mga negosyante in all aspects sa mga economy diri sa atong Pilipinas. Suportado jud kay ko kay kabalo naman ta sa iyahang kuan niya, binuhatan niya na mas maayo jud iyahang pagdala sa mga taga Dabawenyo. Mao suportado jud kay ko. Sumala sa political analyst nga si Ramon Bileno III nga magdepende gihapon sa paspas nga paghatod og serbisyo sa kalambuan bisan kinsa pa man ang makalingkod sa gobyerno. Observation nga natin parang Davao City sa well-oiled machinery, no? Now, it does not matter kung sino yung nakaupo dyan. Nandyan na yun, no? Siguro, no, didepende nilang sa bilis ng development, no, sa bilis ng mga services na madi-deliver doon kung sino yung nakaupo as captain, no? Pero as parang as a ship, no, ano, parang pare-pareho na parang it has already been established by the father, no, kung paano ito i-manage. May mga difference na lang ng konti, no, in terms of governance and in terms of, let's say, focus, no, ng kanilang mga services. But na ito, tinanong na rin natin kay Mayor Baste, parang sinasabi na yun, pareho lang din naman, no? We would not expect any major changes so far, pero siguro magbabago lang doon sa focus, no, ng mga programs to be implemented within the city. Si Duterte Carpio ang pinakaunang Vice Presidente sa Pilipinas na magikan sa Mindanao. Our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education.
Sa milabing adlaw, gianunsyo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iyang i-appoint si Duterte Carpio isip DepEd Secretary. Pipila lang sila William ug Angelo nga nalipay nga duna na sab taga Davao ingon man taga Mindanao nga milingkod sa taas nga posisyon sa national government. Busa nang hinaot sila nga maserbisyuhan sa bagong administrasyon ang ilang katungdanan hilabi na sa mga Pilipino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Homeowners Association nga beneficiary sa proyektong pabalay sa NHA nananom og punuan sa kahoy ug fruit trees. O DSWD 11 nagpahigayon og assessment sa mga 4-piece beneficiaries nga mga miyembro sa IP. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nagpahigayon og assessment ang Department of Social Welfare and Development Region 11 sa kapin 3,000 ka mga miyembro sa indigenous peoples nga beneficiary sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program con 4Ps. Miabot sa 3,707 IP household beneficiaries ubos sa Modified Conditional Cash Transfer con MCCT sa Davao Region ang na-assess sa DSWD. 11 ka mga barangay sa Davao City ang naapil sa assessment. Sa 3,416 con 92.15% ka mga households nga na-assess ang nalakip na sa encoding ug verification nga nasalud sa system sa DSWD nga na ilang mga uyamot. Ang nahibiling 291 kon 7.85% households na ila ubos sa cross province o cross region ug ang uban nagbalhin og Pinoy-anan. Ang assessment gihimo subay sa Republic Act 11310 kon 4Ps Act. Gisugda na sab og konstruksyon ang bypass road tunnel South Portal sa DPWH sa Barangay Matina, Biao ning syudad sa Davao. Kung mahuman ang konstruksyon, makibhangan og hapit usa ka oras ang biyahe sa mga motorista gikan sa Turiling syudad padulong sa Panabo City sa Davao del Norte. Anyang report ni Eugene Hinutan. Sa kuha nga video ni DPWH 11 spokesperson Dean Ortiz kagahapon, makita nga nagpadayon ang konstruksyon sa Davao City Bypass Road Tunnel. Naa sa sulod sa tunnel ang heavy equipment nga gigamit sa konstruksyon. Makita sab ang presensya sa mga personahe sa DPWH nga misusi sa lugar. Welcome to the north portal of the Davao City Bypass Project Tunnel. So as you can see, we have 2 lanes. And then we also have 2 lanes on the other side. Today we started the kickoff for the tunneling of the South Portal. Kagahapon sa buntag Mayo 12,
Usa ka kick-off ceremony ang gipahigayon sa Department of Public Works and Highways sa South Portal sa Twin Tunnels sa Davao City Bypass Road Construction Project. Sumala ni Undersecretary ug Build Chief Implementer Emil Sadain sa iyang report kang DPWH Secretary Roger Mercado nga simultaneous ang tunnel boring activities sa North ug South Portals. Hinungdan nga paspas ang konstruksyon sa 2.3 kilometers sa pinakaunang long-distance mountain tunnel sa Pilipinas. Ang kick-off ceremony alang sa pagtrabaho sa tunnel sa northbound direction sa South Portal sa Barangay Matina, Biao ning syudad. Gitambungan kini nila Consul General Yoshihisa Ishikawa sa Consular Office of Japan in Davao, Japan International Cooperation Agency (JICA), Chief Representative in the Philippines Takima Sakamoto ug mga opisyal sa DPWH. Misaksi sab sa unang pagkalot sa South Portal's northbound direction sa duha ka Tube Mountain Tunnel Project ang mga opisyal sa DPWH Unified Project Management Office, Roads Management Cluster 1, DPWH Region 11 Director, mga project managers, Davao City District Engineers ug mga consultant officers gikan sa kumpanya sa nasod Japan. Aron masiguro nga seismic resiliency ang tunnel construction sa South Portal southbound directions, mismong mga Japanese experts ang midisenyo niini nga gisugdan niadtong Nobyembre 2021 ug Marso ning tuiga. Ang Davao Bypass Construction Project, usa sa mga infra projects ubos sa Build program ni Pangulong Rodrigo Duterte nga giimplementa sa DPWH sa tinguha nga mas mapanubo ang oras sa pagbiyahe gikan sa Turil, Davao City ug GP Laurel, Panabo City, Davao del Norte ngadto sa 49 minutos na lang gikan sa usa ka oras ug 44 minutos. Makatabang sab ang konstruksyon sa bypass road aron mapalambo ang transport logistics ug makunhuran ang traffic congestion sa Davao City Urban Center nga dakong tabang sa economic ug social development sa Mindanao. Ang ongoing contract package 1-1 nagkantidad og 13.23 billion pesos nga gigastuhan sa special terms for economic partnership kun step loan tali Pilipinas ug JICA ubos sa loan agreement. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Usa ka tree planting activity ang gipahigayon sa National Housing Authority kon NHA 11 sa nagkadaiyang NHA project site sa Davao City sayo sa buntag kagahapon Mayo 12, 2022 kuyog ang mga miyembro sa Homeowners Association nga kabahin sa Environmental Protection Program. 250 ka mga punuan sa kahoy ug fruit trees nga gilangkuban sa mahogani, nangka, lanzones ug marang ang gitanom sa Mount Terrace Homeowners Association Incorporated sa Barangay Matina, Pangi. ADAP MPC sa Barangay Indangan ug St. Michael Homeowners Association Incorporated sa Barangay Panakan, Davao City. Tumong sa tree planting activity nga matabangan nga maproteksyonan ang kinaiyahan ug aron mapakita sa komunidad ang kamahinungdanon sa pagpananom og punuan sa kahoy. Gidasig usab ang publiko ug komunidad nga magpahigayon og susamang kalihukan aron masalbar ang kinaiyahan sa nasinating global warming. Nagtanyag og libreng serbisyong medikal ang lokal nga gobyerno sa Tagum City, Davao del Norte. Sayo sa buntag kagahapon, Mayo 12, nagtigom ang katawhan sa HUM sa Tagum City Hall aron mo-avail sa libreng ibot o gipon, minor surgery o operation tuli nga kabahin sa 8th Hugpong Serbisyo Festival. Matapos sab karong adlaw ang aktibidad pero adunay segunda sa Hugpong Serbisyo karong Mayo 16 hangtod 20, 2022 tungod sa demand sa mga tao nga abli alang sa tanang taga-Tagum. Mudawat sab og walk-in sang serbisyo ug pwede sab sila og online pre-registration alang sa dental ug minor surgery services. Ang mga benepisyaryo sa Operation Tuli kinahanglan nga fully vaccinated o di ba kaha nakadawat na og first dose sa bakuna batok COVID-19 ug ang makadawat og second dose atol sa scheduled date. Gikinahanglan lang nga magpresenta og vaccination card, ID o birth certificate atol sa registration ang mga benepisyaryo. Nagpahimangno ng daan ang hugpong serbisyo sa mga benepisyaryo nga sundon ang mga basic health protocols sama sa pagsuot og face mask.
Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!